Maayong buntag sa tanan, mga kaigsuonan. Usa na usab kahigayon nga din gitugot sa Ginoo nini nga kabuntagon nga kita makahimo sa hiniusa nga pagsimba bisan sa mga kakulian nga din atong nabatyagan karon, atong nabatian bisan sa mga kanang walay pagtugot sa atoang panahon nga makaadto ta og simbahan. Apan salamat kaayo sa kahigayonan nga ang Dios wa gyud magdumili kanato pagpangita og paagi og kita karon giusa pinaagi niini nga kanang programa, pinaagi niining mga gadget nga magamit bisan pa niini nga kabuntagon. Salamat mga igsuon sa makausap pa sa inyong pagsunod ug sa inyong pag-abli karon sa inyong mga gadget aron kita maghiusa diha sa pagsimba sa atoang buhi nga Dios. Andam na ba kita sa itong kinabuhi? Dunay usa ka pangutana nga akong ibilin kaninyo. Suppose nga kanang sa imong kaugalingon karon ba, kanang naang hatagan ka o higayon, nga kana bitang usa ka butang nga imong itudlo ang imong kaugalingon. Asa nga dapit ka mutudlo sa imong kaugalingon? Siyempre kung suguon ka nga itudlo ang imong kaugalingon, wala gyud siguro makita nimo nga aksyon sa usa ka tawo kung patudloon sa kaugalingon nga ang ulo mo ay itudlo. Di ba? Wala po'y tao nga ang tiil mo ay itudlo nga kung suguon nimo nga itudlo ang imong kaugalingon. Pinaka pinaka basic o makita na to nang naasya nga kung suguon gani ang usa ka tawo itudlo ang imong kaugalingon, diretso gina diha sa atoang dughan. Diretso gina diha sa toang kaugalingon nga dughan ang maigo. Now unsa man ang maigo niana sa parte sa atoang lawas dunay daghang mga bahin niini. Diin importante ang tanan apan dunay gitago nga din moy nahimo nga kanang naang makita nato nga pinaka-importante sa atoang lawas. Even ang doktor kung pangutan-on nimo, even ang kananaang mga scientist imong pangutan-on, ang pinaka-importante nga bahin sa kinabuhi sa tao mao kining atong kasing-kasing. Walay tao nga mabuhi kung walay kasing-kasing. That's why kung ipatudlo nimo ang imong kaugalingon, didto gyud punta sa imuhang kasing-kasing. Sa ato yung dughan ang atong itudlo. Wala may moingon ba nga tudlo ay imong kaugalingon unya ang imong ulo ang tudloon, tungod kay ang ulo na to ang kahibalo mo ay naa diha. Apan diha sa tong kasing-kasing anaa diha ang pagbati. Diha sa tong kasing-kasing mao kini ang naghatag og pagpalihok sa tibuok nato nga lawas. So usa ka importante kaayo ang bahin sa usa ka tawo mao ang kasing-kasing. Ug niini nga kabuntagon mao kini ang atong hatagan karon og dako kayo nga kanang pagtulun-an sa atong matag usa ka kinabuhi. Paano man o unsa man kadako ang gamit sa tong kasing-kasing diha sa tong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Igsuon, awhagon ko ikaw kung naa man kay Biblia karon, naa man diha sa imong kilid ang imong Biblia, awhagon ko ikaw nga ablihon nato ang atong Biblia dito sa Lucas kapitulo 14. Atong basahon ang usa ka sambingay may tungod sa dakong kumbira. Unsa ang koneksyon niini diha sa atoang gisgutan nga kasing-kasing, no? Sa tuwang kasing-kasing. So, Lucas Kapitulo 14, versikulo 15 ngadto sa 24. Akong basahon kini ipinaagi sa kanang Cebuano nga bahin, no? Akong basahon ni kun andam na igsuon hangyoon ko ikaw nga sundan nimo sa pagbasa kini ang mga pulong sa Ginoo. Sa iyang sambingay mahitungod sa dakong kumbira. Usa sa mga tao nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini ug miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Si Hesus mingon kaniya, may tao nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tao ang iyang gidapit. Sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gidala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan, apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una, miingon sa sulugoon,
nakapalit ako gyuta og kinahanglan nga muadto ako aron pagsusi niini. Pasayloa nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila. Busa pasayloa nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bag-o pa kong gikasal, busa dili ako makatambong. Tungod niini, mipauli ang sulugoon o gisuginlan niya sa tanan ang iyang agalon. Labihang sukua sa iyang agalon o miingon sa sulugoon, lakaw, pagdali ngadto sa mga kadalanan o kasuuksukan sa lungsod o dadanganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta o ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuma na ang imong sugo apan may bakante pa. Busa ang agalon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan o sa kasuukan sa gawas sa lungsod o paanhi ang mga tao aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo. Walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Magaampo kita sa atong buhi nga Dios. Labing gamhanan ug mahigugmaon namo nga Dios. Ang amo dako nga pagpasalamat kanimo Ginoo. Una sa imong pagkamaayo nga diin sa tibok semana wala mo kami pasagdi Ginoo. Salamat o Dios. Una sa tanan sa kusog nga diin sa matag adlaw imong girinyo nga bisan sa among mga trabaho Ginoo Dios, ikaw kanunay nag-uban kanamo. Lord, doon na may muhasmag na mo nga mga problema, apan Diyos ka nga labing gamhanan nga din, among pasalamatan tungod kay ikaw, nagtabang ka na mo. Nagbangon, taliwala man sa among mga problema, taliwala man sa among mga kaluyahon, ikaw, Ginoong Diyos, ang nagahatag ka na mo, nag-renew ka na mo, og kusog kanunay, Ginoo. Nga diin, ang matag adlaw, ikaw ang ngayong kapasalamatan, Ginoo. Salamat, Lord, nini nga kabuntagon. Diin ikaw naghiusan na usab ka namo alang sa pagtuon sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga ikaw magadihog sa matag usa diha sa langit nun nga kaalam. Wala kami kaymuan Ginoo apan kun wala ikaw usab Ginoo Dios nga din magadumala ka namo nini nga kabuntagon, dili namo masabtan ang imong mga pulong Ginoo. Susama lang kini nga din among gibasa lamang. Apan Lord, salamat kayo nga imong idihog ang langit nun nga kaalam sa matag usa karon nga kabuntagon aron sa pinakasayon nga bahin among masabtan ang imong mensahe. Ginoo, isalig nako ang tanan diha kanimo, bisan pa ang tanan nimo mga alagad kadin imo Ginoo Dios nga gamiton niini nga adlaw. Dikon man, pastors o bisan kinsa Ginoo Dios nga din imong gidihugan aron Ginoo ang imong mga pulong dili kapungan. Salamat Ginoong Dios nga din anaa pa ang kahigayunan nga din bisan sa among matag usa ka iglesia kun doon na may mga kaiglesianan nga wala makahimo, apan salamat Ginoong Dios nga nini nga kabuntagon sila naminaw, sila nasayod Ginoong Dios sa imong mga pulong. Yes Lord, tabangi kami Ginoong Dios bisan pa kining imong alagad imong sulugon Ginoo. Tabangi kini Ginoo Dios sa pagpasabot Ginoo Dios, pagdala sa imong mga pulong Ginoo. Wala kami kahimuan Ginoo Dios, apan diha kanimo Ginoo ang imong gahom mo ay imong gipasalamatan nini nga kabuntagon nga mo'y magtudlo kanamo. Kanimo lamang Ginoo, kanimo lamang among gidangop ang tanan, gitugyan ang tanan, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Igsoon, kung ikaw karon nahitabo nga isa sa mga invite sa maong nga kumbira, kumusta ka ang imong pagbati? Dunay daghan nga mga rason sa atong matag usa ka kinabuhi nga din mahimo ta nga busy. No? Susama ining tulo ba nga gi-invite, gipangandaman na daan sa agalon, giandaman na daan, gani gipaadto pa gyud, no? Usahay na ay mga sitwasyon nga kita kung makadungog lang ta sa tong silingan na ay birthday, bisan nagdili imbitahon mo adto gyud, no? Pero kini nga sitwasyon karon ba, gipangandaman na nidaan sa galon, unya gipaadtuan pagyud og sulugon, gi-invite kun ikaw ang nabutang karon nga kabuntagon, isa ka sa gi-invite, kumusta ka ang imong kinabuhi? Dili ka daghan og rason nga mahimo, gumikan man ini ba, kini karon nga sitwasyon, kini karon nga istorya, daghan ang nahimo nga rason ni ining tulo ka tawo
nga diin gihatagan og importansya sa pag-invite. Kumusta ang imong kasing-kasing? No? Kung ikaw ang nahitabo nini nga kabuntagon nga gi-invite sa usa ka bangkiti, usa ka kumbira, ikaw ba wala ba ka nahitabo nga pugnan ka sa imong kasing-kasing? Tungod kay kining atong kasing-kasing usay mao man ni gud ang mumando, mao man ni ang muhatag og kuman nato. Ang atong una-una padulong sa kasing-kasing, padulong igawas nato sa tong baba. Pero ang atong kasing-kasing mao ni ang dunay pagbati, mao man ni ang dunay gusto ba, mao man ni siya, mao ni ang nahitabo ning niya karon. Ang kasing-kasing mo'y nahimo nga sentro nga kun kanang usahay sa atong kinabuhi ba, daghan tag rason diha sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios. Giunsa nato paghalad ang atong kaugalingon, giunsa nato paghalad ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, kay kung tinud anay nga imong gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, wala nay daghang rason pa nga gikinahanglan mohimo pa ka aron lamang nga kanang ang dili mahitabo ang kagustuhan sa Ginoo. Apan ingnon kanako igsuon nga niini nga kabuntagon ang Dios maghatag og kanang ang pagpadayag kanato karon unsa man ka maayo ug unsa man diay ang mga butang nga mahimo sa imong kasing-kasing kun imo na kining gihalad ngadto sa Ginoo. First, kun imo na kining gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, makabaton ka na og kanang kalinaw. Dili kalinaw sa hunahuna, dili kalinaw sa atong kanang kaugalingon atong palibot, apan kalinaw diha sa imong pagbati sa imong kasing-kasing. Ang Philippians chapter 4 verse 7 nag-ingon siya, "And God's peace which is far beyond human understanding will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus." No? Nag-ingon siya dito. Ingon siya nga, og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing og hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kag Kriston. Kung duna ka na relasyon ngadto sa Ginoo, kung duna ka na relasyon ni Jesus Christ, then wala ka na angay kahadlukan, din dili na ka makabaton ba og kabalaka tungod kay mabatunan na nimo ang kalinaw diha sa imuhang kinabuhi. Kini karon nga mga sitwasyon, kini karon nga mga panghitabo nga din nahadlok ta tungod niining COVID. Nahadlok ta tungod kay kun mag-lockdown, wala biya gyud tahay suporta. Kulang na biya gyud tahon ang kanana ang financial sa ato ang panggobyerno. Wala na ikahatag ang atong gobyerno kung mag-lockdown pa magbalik apan kana nga kabalaka kung imo nang gihalad na ngadto sa Ginoo, dili na kaangay nga mahadlok pa, no? Kung ato nang gihatag ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, dili na ta mabalaka, maundang na ng atong kabalaka o dili na kanang mahitabo ba nga ato bitang angkunon nga ato ning mahimo. Kaya nato ni usahay man ingon anak man ang prinsipyo ba? Igsuon ingnon ti ka daghan kayo ang nabiktima na nga kanang ang prinsipyo nga kaya nato ni. Kaya nimo na brad. Walay dili makaya nimo. Nalimtan nimo nga dunay mas labaw pa nga din angay nimong tugyanan. Nalimtan nimo nga dunay mas gamhanan pa diha sa imuhang gituan nga maghatag og kanimo og kalinaw kun kining imong kasing-kasing imo nang gihalad ngadto sa Ginoo. Kun imo nang gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, mao ni mohatag og pagpakalma nimo ba? Mao ni ang mohatag og pagpakalma nimo unya imong mabatian na unya. Moabot na unya ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Og kana nga pagsalig nimo ngadto sa Ginoo, maunay maghatag og kalig-on, maghatag og kalinaw diha sa imuhang kinabuhi og makit-an nimo wala nay gahom, wala nay luna ang mga kabalaka tungod kay pinaagi sa imong paghalad sa imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, mabatunan nimo ang kalinaw sa imong kasing-kasing. Igsuon, ingnon ka, ang protection sa Ginoo, ang pag-uban sa Ginoo diha kanimo. Ihalad og una ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, din mabatunan nimo ang kalinaw. You find peace in God's presence. Next, you feel strong.
Kung imo nang gihalad ang imong kaugalingon, lig-on na ka. Lig-on na ang imong pagtuo. Lig-on na ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Niingon si Salmista David sa iyang panultihon si Salmista David miingon dito sa Psalms chapter 73 verses number 26. Ingon siya dito, "My mind and my body may grow weak, but God is my strength. He is all I ever need." Walay lain nga gideklarar ni Salmista David, only God can give me strength, no? Pwede man maluya ang akong mga panghunahuna, no? Pwede man maluya ang akong lawas, apan ang Dios nga gamhanan mao ang akong kusog ug siya lamang ang akong gikinahanglan, no? Klarohon na to, ningon siya, ang akong salabutan og lawas maluya, apan ikaw o Diyos mao ang akong kalig-on. Ikaw lamang ang gikinahanglan ko. Doon na ba'y kanang pagpanugyan? Kana palang daan nga kana na ang pagsulti ba? Doon na kana na ang dako nga kana na ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Kung imong gihalad na ang imong kaugalingon, kung gihalad na nimo imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, din mao ni maghatag kanimo og kalig-on. Nga din luyuman sa kanang kaluyahon sa imong lawasnon nga bahin, luyuman sa kanang kaluyahon diha sa imong kanang physical nga bahin. Ang Dios mao ang imong gikinahanglan. Unya paano man nimo na maangkon ng naang maong kusog kung dili nimo itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mao na ang importante tungod kay ang Dios mao lamang ang magtabang kanato. Now kung naa na nang naasya, mawala na nang atong mga kahadlok, no? Tungod kay naa na may nagakontrol niini, naa naman tay gisaligan, unya kanan ang atong mabatunan na unya ang dakong pagsalig ngadto sa Ginoo. So mao man ni Asya ba kung kanan ang ato lang kanang gisalig ang atong kaugalingon ngadto sa Dios, kung ato lang gihalad ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, siya mo'y maghatag kanato og gahom. Tungod kay ngano man ang Dios nato nga gamhanan naghatag kanato og pasalig nga siya maghatag og proteksyon kanato. Siya mo'y maghatag kanato og kusog. Yes. Kay ngano man kinsa man di ang tag-iya sa imong kusog. Walay laing tag-iya sa atong kusog. Ang Dios lamang mo'y nagtag-iya sa atong kusog. Maubitaw na nga panahon nga mag-ampo ta, dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo. Tungod kay everyday gi-renew sa Ginoo ang atong kusog. Ug mao na ang timailhan nga imong gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Ug kun imong gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, makabaton ka og kusog. Dili na ka kanang maingon ba nga magsalig sa imong kaugalingon. Dili na ang imong kaugalingon. Kay kun ang atong kaugalingon atong saligan, then nagpasabot na mahimo nimo ang tanan. Apan usa ka pahinomdom igsoon, moabot jud ang higayon nga maluya ang atong lawas. Moabot jud ang higayon maluya ang atong panghunahuna. Kung ang atong kasing-kasing atong gihalad ngadto sa Ginoo, i-renew niya na. Maghatag siya kanimo og kusog. Maingon ko kaganihang buntag. Ingon ko kaganihang buntag nga kanang na ang akong kanang na ang kuan kay naamay nanawag sa kuha. Ang nanawag sa kuha katong kanang ako ang kanang na ang maghatag og kuan naga-kambyo mi og verse matag buntag. So naga-text na isa sa kuha. Nanawag siya sa kuha nga kanang na ang unsa na bagyo daw ko kabisi kay wala naman ko kapahibalo sa iha nga nagpadala ko sa iha og load kay kanang na ang akong estimaton nga sa kadugayon na namo sige kambyo og text matag buntag. Pag dugay na nga panahon nga wala ko makakuan siya hatag og load, so hatag og load. Nya natingala daw siya kinsa ang naghatag og load. So mo to kaganihan nanawag sa kuha. Nya, kumusta ang imong kinabuhi ko nga
dili na gyud ko makakuan nga manawag po sa imo magpahibalo. Ang ako ang kalipay nga nakapadala na ko sa imong hulod, nakahatag ko sa imong hulod. Siya nga naman ang ako man kinabuhi, ako gyud siyang gisultian kay wa man na siya masuhito sa akong kinabuhi. Ako sa ko masuhito siya kinsa siya. Basta kay text meet lang may mabuntag magkambyuhay mi og mga text. Oh, kana na ang magpadala og mga text Ginoo na verses niya yun sa pag-expound mao ra na. Oh, so ina na ko siya ang ako amang kinabuhi tindahan o niya balay lang mao ra na ako so gikag tindahan balay pag-abot og balay study so hatag gyud og panahon so moabot gyud nga maluya ka gikan kag tindahan kana na ang naay mga gipang trabaho busy kay ginaapas ka sa oras unya malipay nun ta ka nga makauli ka sa balay pag-abot sa balay say daugon ka sa kakapoy nimo nga ihatod jud ka nga patulogon jud ka so nagkinahanglan mo jud ka nga mo relax muduka na mo jud ka bisag magbasa muduka na mo jud ka so relax mo na asya nga maabot nga mao na ang kamatuoran nga maabot jud nga maluya ang imong lawas maluya ang imong hunahuna no ang imong hunahuna apan kun kanang na ang buluhaton ba kung moingon ka nga imo na nang gihalad sa Ginoo ang imong kasing-kasing para sa mga buluhaton ba kanunay ang Ginoo mo remind sa imo oops mao na ni ang akong oras oops mao na ni ang ako no so mao ni ang pagpahinumdum sa Ginoo kung tinud-anay nga imong gihatag ang imong kaugalingon gihalad na ang imong kasing-kasing ngadto sa tong buhi nga Dios dili na ikaw dili na ikaw ang magdumala sa imong kinabuhi kundi dunay gamhanan nga Dios nga mao'y magadumhala niini. Whatever decisions in life or whatever plans in your life, kung imong gihalad ngadto sa Ginoo, kung ang imong kasing-kasing natugyan na nimo ngadto sa Ginoo, then siya mao'y magtultol kanimo sa insakto nga dalan, sa insakto nga mga decision. Unya, siya ang magsulti kanimo kung kini nga oras o kini nga panahon mao na ni ang ihang kagustuhan. So, trust God. Saligi ang Dios nga mao'y magakontrolar diha sa imong kasing-kasing. Kay igsuon ingnon ti ka, pag ang imong kasing-kasing dili kontrolado, kung imong kasing-kasing kanang nagpataka lang na og pitik, so pag tan-aw ana sa doktor, dipiktado gyud ang imong kanang kasing-kasing, do na gyud gikinahanglan nga i-arrange apan kon ang tag-iya sa imong kasing-kasing ang Ginoo maghatag siya kanimo og kusog no next third kung imong gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo you begin to put value into right places and right person so hatagan na nimo og bili no mahibalo na ka mohatag og bili sa kanang naang sa insakto nga dapit og insakto nga tao nga diin imong padulngan. Ingon bitaw ang Mateo chapter 6 verse 21, ingon siya, for your heart will always be where your riches are. Tinuod dili. Igsuon ingnon ta ka. Kun dili tinud-anay nga imong nahalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, tinuod yun, maingon yun ang naasya nga kung asa ang imong laging kasing-kasing lagi daw, ingon diri sa Cebuano. Ingon siya diri sa Cebuano nga, kahihain gani ang inyong bahandi, ato usab ang inyong kasing-kasing. Peligro, bahandi ang gisgutan. O niya, kung hain gani inyong bahandi, ato usab ang imong kasing-kasing. So kung gihalad na nimo ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, kung imo nang gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, dili na pwede nga masunod kini ang niingon nga hain gani ang imong bahandi ato usab ang imong kasing-kasing. Baliktad na. Hain gani imong kasing-kasing ato usab ang imong bahandi. Tungod kay ang imong kasing-kasing gihalad naman nimo ngadto sa Ginoo. Ihatag na ko sa imo ba ang kanang pinakasimple lang pinakasimple lang kun ang kasing-kasing nimo nahalad na nimo ngadto sa Ginoo. Kinsa naman ang nanag-iya nini? Simpre ang Ginoo na mo nanag-iya. So kung moingon hain gani ang imong kasing-kasing
ato usab ang imong bahandi. Nagpasabot ba nang naa siya nga nagkulang ba ang Ginoo sa imuha sa financial nga bahin? No. Usahay mamroblema ta sa financial nga bahin, mao na usahay depektibo ang atong kasing-kasing, mao na usahay ang atong kasing-kasing magadumili sa mga buluhaton, usahay ang atong kasing-kasing magadumili nga kanan ang mutugyan ngadto sa Ginoo tungod kay nganuman kinimang bahandi mao ni magpugong, no? Remember nga nag-ingon ang pulong sa Dios, for the love of money is the source of all evil. So mao man ang naa siya god ang paghigugma diha sa bahandi, mao nang naa siya. Mao ni gi-remind ta, hain gani ang inyong bahandi, ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Tungod kay ang tao kanana ang kanunay lamang gusto nga maulipon diha sa bahandi. Dili gusto nga ang ilang kasing-kasing ihalad ngadto sa Ginoo. Dili gusto ba nga ang ilang kasing-kasing itugyan ngadto sa Ginoo aron kanang kanaunyang mga ginapangayo musunod ra nang naa siya. Nang ingon bitaw siya, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness shall be added unto you. So unsa man ang giingon diha? Unahon jud pagpangita ang gingharian sa Dios. Nagpasabot ba ihalad og una ang imong kaugalingon? Itugyan og una ang imong kaugalingon. Nagpasabot ba ihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo? Kay unsa naman ang mga panginahanglan? Wala na, mosunod naman lang nang naa siya kung imong gihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Igsuon ingnon ti ka. Ihalad ang imong kaugalingon, ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Usahay magud putuson man ta nining panginahanglan sa kalibutan og mind you, mauna ang gamiton sa atong kalaban nga ikaw maluya. Mauna ang i-inject unya niya nganha kanimo tungod kay nganuman ang imong kasing-kasing wala man nimo gihalad ngadto sa Ginoo. Then ang atong kalaban maningkamot, inject ka nang naa siya, dauton nang naa siya, ay diri man di ka pildihon nako. Pildihon ka diha iduot jud kag maayo. Do na pay trek ana. Hatagan pakadaan. O sige, hatagan ta kag bahandi kay bahandi di mong kinahanglan. O sige, bahandi mo ihatag nako nimo. Apan ayaw pag-alagad sa Ginoo. Mao ra man ang naasya ba? Mao na ang kalipay sa tuang kanan ang kalaban. Mao na kalipay niya nga mabitik ta dinha tungod kay nagkinahanglan man ka sa bahandi din magpaulipon ka unya dili gyud musipyat hain gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. So naulipon na ta sa bahandi. No naulipon na ang atong kasing-kasing, dito na to gihalad instead nga atong ihalad ngadto sa Ginoo. Mao man ang naasiya ba? Kung imong gihalad ang imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, tagaan na nimo bili ang pagpahiluna nini. Ang pagpahiluna ba nga naman? Kung maangkon nimo ang bahandi, kung duna na ning bahandi mosunod na ni sa dihang naghalad ka ngadto sa Ginoo, ilhon naman nimo ang Ginoo gyud mo oy tag-iya niya na. Ilhon magyud nimo nga ang Ginoo mo ay naghatag nimo. Then maghatag na og kaalam ang Ginoo. Unsaon nimo pag-manage kini nga bahandi? Tungod kay nganuman, balik ta. Remember nga ang Ginoo mao'y tag-iya ni anang bahandi. Igo lang ka nahimo nga manager ni ana. Tinugyanan lang ka. So siya gyud ang tag-iya. Tungod kay siya man ang tag-iya, kinahanglan atong ihalad ngadto kaniya. No? Iuli ang iyaha. Mao man ang naa siya ba? So, dili na to kalimtan ang naa siya. Nga diha sa tong paghalad sa tong kasing-kasing ngadto sa tong buhi nga Dios, mahatagan na nato og value, mahatagan na nato og insakto nga dapit nga kini iyaha ni sa Ginoo. Nga kini para ni dinhi, no? So, ang Ginoo na maghatag og wisdom nato, no? Next, ikaapat, kung atong gihalad ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, you feel renewed. Kanang bag-ohon ka, kanang kanunay bag-o. Imong mabati kanunay nga bag-o
ang imong kaugalingon. Ningon siya sa Romans chapter 12 verse 2. Do not conform yourselves to the standards of this world, but let God transform you inwardly, no? By a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to Him and is perfect. You feel renewed. Sadiyang imong gihalad ang imong kaugalingon, ang imong kasing-kasing ngadto sa atoang buhi nga Dios. Imong mabati ang kabag-uhan diha sa imong kinabuhi. Ang Romans chapter 12 verse 2, di na ko malimtan, last Friday, na nagbisita sa kuha sa balay. Unya, sa nag-sharing me, tungkol kay doon na ituyo pod, so nag-sharing me, unya, share siya sa kuha. Kanang iyon siya nga, Pastor, nalipay na ko sa kanang ako ang pamilya. Usan ako kaanak, kanang gisaligan sa Ginoo, katrabaho o sa gawas. Unya, nagpasalamat ko kay ang iyang himo nga amo, Kristohanon sab. Unya, nagamit yun siya dito, himo siyang gitaris. Ang ikaduha niya nga anak, na problema siya. Na problema ko, Pastor, sa akong ikaduha nga anak. Pero, kanana ang imo na ba nang i-share si mong asawa? Share siyang asawa, lingon po na yung asawa daw, imo naman ka nang gihalad sa Ginoo. Imo naman ka nang gitugyan sa Ginoo. Siya nga, gitugyan na ako na siya. So, sharing me, gigamit niya ni siya. Sa ihang pagtambag sa ihang anak, iya nang gigamit siya nga bersikulo. Ningon ang maong bersikulo, ayaw ka mo pahiuyon sa pamatasan ni inyong panahon na ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahon na aron masayran niya ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit o makapahimot. Kung atong gihalad ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, atong bation kanunay nga bag-ohon ta sa Ginoo. I-remind ta kanunay sa Ginoo. Mao po nang iyang ginahimo siyang anak, gina-remind niya permanente, mao ni adong, mao ni siya. Nagpahinumdum lang ko nimo dong, nga mao ni nga sayop gyud ang imong ginabuhat, di gyud na maayo sa tubangan sa Ginoo. Remember sa Romans chapter 12 verse 2, mao niya giingon dito nga ayaw pahiuyon ini nga kalibutan. No, so ako siyang kanang gidasig sa ang pag-adto ni Kristo diri sa kalibutan dili pinaagi sa balaod. Unya, remember, matungin na siya, remember brad nga, kita kaniadto na ilalom ta sa balaod. Nga naman, mahadlok ta sa itong mama, mao man tong sa una ba nga, usa ka sitsit sa itong mama, dagan-dagan din ta. Usa ka sipat sa itong papa, hadlok na din ta, no? Sulod din ta sa kwarto. Ngano nga inuna naman, tungod na sa balaod. Na ilalom ta sa balaod. Apan si Kristo, miadto sa kalibutan, sa ato ang nga panahon, miadto si Kristo sa kalibutan, pinaagi sa pagdala sa gugma. Pag-introduce sa gugma, alang ka na to. Unya, kana nga gugma, maunay gusto sa Ginoo, nga ipabati na to, ngadto sa ato ang mga anak. Nga dili na mailalom ning atong mga anak, diha sa balaod. Ingko nga, tanawa ra gud, di ba? Dako kayo kalainan, no? Maugyod pastor, mao ni siya karon ang kalainan. Dili lang gyud nato kalimtan ang pagpadayag ngadto sa atong mga anak pinaagi sa gugma. Gugma ba nga kanang naang dili ta malimot pag-remind sa ila sa pulong sa Ginoo. Usahay pastor, mabuntag Domingo, usahay mo simba, usahay dili. Tuktok ko na ko ang kwarto, kay simba na kay Domingo ron. May mosunod ako, pero usahay dili makasunod. Ko yes. Sad lang kay gihalad makana nimo sa Ginoo. Imo makagitugyan sa Ginoo. Ayaw pag-undang. Ayaw pag-undang diha sa pagpangayo sa Ginoo. Ayaw pag-undang paghalad sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Tungod kay kabahin nang naa siya. Kabahin nang naa siya. Mutubo ra. Tungod kay dili manggod ato ang buhat. Dili pwede nga kita atong ihalad ngadto sa Ginoo aron ang Ginoo maoy magabuhat nini. Kung doon na may mga problema nga maabot sa atong kinabuhi, kung atong gihalad na atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo,
ang tanan ba bag-ohon niya, no, ang tanan ba. Kung imong gihalad ang imong kanang kasing-kasing ngadto sa Ginoo, nagpasabot na nga dunay bag-o nga kinabuhi nga imong nabatunan. Nagpasabot na nga dunay mga bag-o nga purpose diha sa imong kinabuhi nga imong makit-an. Tungod kay ang Dios naman maoy ka na ang magadumala niini. Dili na ikaw kinahanglan magadumala, no? Ang Dios na. Importante nga wala nimo kawanga ang paghalad sa imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Kana bitaw giingon lang kanang paglimpyo, no? Paglimpyo niini nga kasing-kasing nga wala nay kabalaka tungod kay duna natay Dios nga atong gisaligan. Every day ato nang masaligan ang atong buhi nga Dios. Every day usab atong ihalad ang atong kasing-kasing, no? Dili ta angay mabalaka kung unsa man ang mosunod, kung unsa man ang ugma, kun dili kana na ang atong isalig ngadto sa Ginoo ang tanan. Siya ang nasayod sa atong mga plano, no? Siya ang nasayod sa atong kinabuhi. Busa igsoon, awhakon ko ikaw. Ang mga butang nga din makahatag og kayuhan sa atong kasing-kasing nini nga kabuntagon nagpahinumdum ang Ginoo. Nga kung ihalad nimo ang imong kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios, makabaton ka og kalinaw, no? So mabatunan nimo ang kalinaw kung imo nang gihalad ang imong kasing-kasing ngadto kaniya. Saligi ang Dios, no? Saligi siya kay pinaagi sa imong pagsalig kaniya sa imong paghalad sa imong kasing-kasing, makabaton niya ka og kusog. Unya makit-ana niya nimo, no? Makit-ana niya nimo ang unsa ka importansya ang usa ka butang, maplastar na nimo ang tanan, nga dili nimo ang kunon, kundi iyaha na sa Ginoo. Then matag higayon imong mabati ang Dios agarinyo sa imong kinabuhi. Igsuon, kung wala pa nimo mahalad imong kasing-kasing, kung dili pa totally nahalad nimo imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo, mauni ang higayon. Mauni ang higayon nga imong ihalad ang imong kaugalingon. Dili susama ni adtong tulo ka giimbitar sa Ginoo, nini nga higayon giimbitar ka sa Ginoo, ihalad ang tibuok nimong kasing-kasing. Dili half-hearted. Half-hearted nagpasabot ba nga kana bang kanang naang naay bahin nga dili iyaha sa Ginoo. Naay bahin nga naa pa sa kalibutan. Kay nganuman unsa man ang gihimo di ani adtong tulo ka giimbitar. Daghan ang mga rason, no? Katong ikatulo nga giimbitar, ang ihang rason bag-o ra siyang gikasal. Unya dili gyud siya makaadto kay bag-o ra lagi siyang gikasal o man ang naa siya ba ihang rason pud, no? Unya katong isa bag-o ra ko nakapalit og mga baka o bag-o ra ko nakapalit og yuta. So nahimo bang rason ang kalibutan? No, igsoon ingnon tika, dili pwede himuong rason nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kung ikaw man karon nga nagtan-aw na minaw sa pulong sa Dios, kung ikaw man karon nangalagad sa Ginoo, ang tibuok ihalad, ang tibuok nimo kasing-kasing ihalad ngadto sa Ginoo. Mawala na ang kabalaka, wad ang kabalaka sa kalibutan, wad ang mga pagbati, no? Kanang mga pagbati na to nga kanang mahadlok ta, wad anang naa siya. Tungod kana pagbati naa man sa kasing-kasing na to, wad anang naa siya. Ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang imong kasing-kasing ihalad na siya. Dili hap ang gikinahanglan sa Ginoo, kun dili ang tibuok nimong kasing-kasing ihalad ngadto sa Ginoo. Kun duna kay kabalaka, wad una sa Ginoo tungod kay ang Dios maghatag kanimo og kalinaw, no? Maghatag siya og kalinaw, unya maghatag siya kanato og kusog, unya maghatag siya og kaalam unsaon pagplastar, pagpahinul na sa tanan. Unya kanunay niya i-renew ang imong mga panghunahuna, ang imo unya nga mga pagbati, kanunay na niya i-renew. Mabati na to nang na siya nga i-renew na kanunay sa Ginoo. Iyaha ng bag-uhon, iyaha kang kanunay pahinumduman, dili na mao ang imong gibuhat. Igsoon, nalipay ka ba sa pulong sa Dios kini nga kabuntagon? Andam ka ba nga ihalad imong kaugalingon, imong kasing-kasing ngadto sa Ginoo? Kung wala pa, kung dili pa, awagon ko ikaw
nini nga kabuntagon, ihalad ang imong kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Ana siya nakadungog nato karon. Andam siya pagdawat kanimo. Andam siya pagdawat kanatong tanan. Kung gihalad na nimo ang kasing-kasing ngadto sa Ginoo, din ang Ginoo magapanalangin nimo. Ang Ginoo magatabang nimo. Tanan nga mga panginahanglan, tanan nato nga kakulangon, ang Dios nga gamahanan mo'y magpuno nini. Magaampo kita. O Diyos na mo nga labing gamahanan, tag-iya sa mong matag-usok, kinabuhi bisan pa sa mong kasing-kasing. Lord, salamat kayo sa imong pagtudlo namo, Ginoong Diyos. Paglig-on ka namo, diha sa mong pagsalig, diha kanimo. Ginoo, ikaw ang labaw na sayod, gikan sa mong pangunahuna, ngadto sa mong mga pagbati. O kini nga mga pagbati, Ginoong Diyos, nagagikan kini diha sa mong kasing-kasing. Ikaw ang labang nasayod niini sa pagpitik niini. Naaban ni sa normal o dili. Apan Ginoo, niini nga kabuntagon, among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Among gihalad ang among kasing-kasing diha kanimo. Lord, sa pangalan ni Ginoong Hesus, naa may mga kaigsunan namo, Ginoong Dios, nga duna pa mga pagduha-duha, kuha kini Ginoo. Ako nagapanugyan diha kanimo, Ginoong Dios, nga imo silang baguhon. Imong baguhon ang ilang kasing-kasing, Ginoo, nga ihalad diha kanimo. Itugyan diha kanimo, Ginoong Dios. Tungod kay diha lamang kanimo among mabatunan ang kalinaw. Diha lamang kanimo among mabatunan ang kaligon. Diha lamang kanimo ang kaalam. Diha usab kanimo, Ginoong Dios. Amo ang Ginoong Dios na mabatunan ang pag-renew nimo kanunay, pagpahinumdum kanunay kanamo. Lord, kada adlaw kami nagapanginabuhi, Ginoo. Ikaw ang labang nasayod. Bisan pa sa among mga kaigsunan, din sa ilahang mga source of income. Lord, kanunay ka nga magpahinumdum kanila. Ngang tanan, ikaw ang nagmugna, ikaw ang tag-iya. Busa angay usab, Ginoong Dios, nga mong iuli diha kanimo. Ang angay lamang diha kanimo, Ginoo. Lord, akong gisalig kanimo ang tanan. Tanan na mo mga kaigsunan nga nagapanarbaho sa sagingan. Lord, ikaw, Ginoong Dios, ang gidahangyo, maghatag og proteksyon ngadto kanila, mag-renew kanunay sa ilang kusog, maghatag og kanang kanunay nga kalipay sa ilang kasing-kasing, Ginoo, nga ikaw kapasalamatan, Ginoong Dios, tungod sa imong kaayo, tungod sa imong dakong gugma. Salamat, Ginoo, na ikaw magatabang bisan pa niadtong among mga kaigsunan nga nagapanguma. Akong gisalig kanimo ang tanan, Ginoo, nga ikaw, Ginoong Dios, maghatag og proteksyon ngadto sa ilahang mga uma, mag-aabog sa mga piste, aron nga, Ginoong Dios, makabaton sila og anindot nga ani, og ikaw kapasalamatan, Ginoo, sa ilang kinabuhi. Lord, kanunay ka, magapanalangin sa tanan nga pamilya, Ginoo, gikan sa mga bata ngadto sa mga hamtong na, labi na gyud, Ginoong Dios, ngadtong among mga senior citizen, Ginoo, nga dili na gitugutan pag-adto sa mga kasimbahanan. Ginoo, salamat kayo. Nga dili kapunggan ang imong mga pulong, nga gamit kayo ang mga gadget nini nga kabuntagon. Salamat usab, Ginoong Dios, nga kanunay ka magtabang niadtong among mga kaigsuonan nga nangempleyo sa panggobyerno. Salamat, Ginoo, nga unsa man ang sitwasyon karon, dili kini maghatag og kabalaka namo. Apan Lord, among gihalad kanimo ang among kasing-kasing. Among gihalad kanimo ang tanan, Ginoo. Tungod kay ikaw man ang gamhanan nga Dios ug ikaw ang labang nasayod nining tanan. Unsa man ang mga panghitabo karon, Lord, gamhanan ka nga Dios nga din kami nagalaom gyapon, Ginoo Dios. Wa kami kawad-ig paglaom, Ginoo, nga din hatagan nimo katubagan ang tanan namong mga pag-ampo. Salamat, Ginoo. Ikaw magatabang maghahatag proteksyon ngadto sa mga bata nga, Ginoo Dios, imo silang ipalayo nini nga virus, Ginoo. Lord, sa pangalan ni Ginoong Hesus, ang among dakong pagpasalamat nini nga kabuntagon nga ikaw nagauban kanamo, nagatudlo kanamo, pinaagi sa imong mga pulong. Salamat, Ginoo, nga kung doon na may kakulangon sa kaalam, Ginoong Dios, nga nabatunan, labi na sa tanan karon nga nagapaminaw, Ginoong Dios, ikaw ang magapuno niini. Lord, gisalig na ko ang tanan diha kanimo. Gitugyan ako ang tanan nimo. Gipasalamatan ko ikaw bisan pa, Ginoong Dios, sa mga gadget nga nagamit nini nga kabuntagon. Salamat, Ginoo, sa paghatag o proteksyon. Salamat sa kalig-on sa panlawas. Gitugyan ako ang tanan, gisalig na ko ang tanan. Sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen o Amen. Amen. Praise God.
maayong buntag sa makausap sa tanan. God bless.